sa kaaw. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ella. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Starting over again. We're just too young. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella. Day, ato tag basketan na niya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket ang akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Ngayon ko taong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basa na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya mo. Sige, God. So, ayun akong pananghi, di Papa, day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilak laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Di lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. Wait, guess ko. Sa bintana ako muagi. Yay! Basta makasuot lang ako! Shot! Naog na sila si kuya! Wow! Naog sila! Naog sila! Yes! Tara tayo na si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat, day. Hi, Ella. Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw, ha? Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke! Malipay na sa kukontinuod. Ay! Nila agray kagabi. Pa. Gahi gray kag-uhap. Ayaw ko suwayin. Kay di lang na ka ng tamparos sa ang mukha kung magtuman kayo sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa. Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Ni Rita. Wa ko mahimutang pag-ingon niya nga isagpa kasi mong papa. Okay ra ka? Ha? Okay na, kuya. John, maora na gitawag ni mo? Oh, kaya di ko gusto doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O, isultihan ko ni Rita. Nakagusto siguro ka na ako. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatian ko sa kong papa.
natubang sa iyong papa. John, Unsa? Unsay uyab nimo? oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mukontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsa man na, Tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Pa, Unsa man? Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John. Ay, kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Tayo pa. Ako naman, pero... Huwag magigit ko'y text nga nadawat gikan ni John. Hain madali kayo siya. Wadi ka maibaw. Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, Kud. Wadi ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang. Nakasabot ako dahil. Salbahis ka dyan. Imo kong ipalaom. Nitando pa kang magpakasalta pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si mong uyab? Pa, wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso nimo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, ila. Hapit na kang mo graduate college. Huwag kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og usa pa, maabot na bitaon niya na sa ustong panahon. Ay, noon. Ay, anak, unta nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? John? Yan na. Nganong niya ka? Di ba ko dugay nga nauli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yan na. Paminawas ako. Asa pa may paminawan ako nimo? Kung anong nibiyak ka? Nganong nitalaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ka? So, hiragot ko? Gimahal ba gito mo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasalta nga, di pa ta andam. Gusto na ko nga kung magpakasalta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John, O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang magpakasal ako? oh, ay hagtod ka ron. Mahal gihapon di ka, John.
Give me now, Keisha Bright. I love you. I love you too. Wa gyud kay kimahayan sa tanang panghitabo. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sad maipaboran sa panahon. Dinhin na lang ko to ug daghang salamat sa pagtagating akong tampo. More power, RMN. Mao katong mga higalang kaagi ni Ella nga taga-Hubay, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, starting over again. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalang mga sukin ti paginaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.